Salamat niya itong makadasig ka ay nga awit, no? Kitang tanan naga tinguha gayod nga maka baton o kay gayunan nga makig-uban sa Ginoo ngadto sa kapanganuran na hangtod sa walay katapusan. Mao ning atong matod sa kasulatan atong mahimayaong paglaom. Blessed hope, the appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Hallelujah. Sa pagbalik unya niya maigsuon ingon sa Biblia katong mga nangamatay diha kang Kristo, mga Kristohanon nga miuna na kanato nga tuslubnganan sila ilisan sa lawas nga mahimayaon, kanang lawas nga dili na madunuton. Budi pasabot maigsuon nga kaning lawas nga langit nun nga imong sulubon mauning imong gamiton unya dito sa himaya nga wala na katapusan. Kining atong lawas nga yutan-on bili na ni dinhi. Riso ayaw man na mo kabalaka wa na i-maintenance sa atong miriki nga ato megsuong i-maintain sa lawas kay dito lawas nga mahimayaon, lawas nga langit nun atong palakpakan daw ang Ginoo megso. Praise the Lord. Dili na ma taptan megsoon o COVID bisag unsa nga variant megsoon. Dili na gyud. Walay balatian nga makagahom ni ana nga lawas. Hallelujah. Amen ba? Wala megsuoy bisan unsa nga mga kadaot nga mo gahom ni ana nga lawas bisan pa ang kamatayon. O na nga mauning ato megso nga kanunay gidahom. Mauning ato kanunay gipangandoy Ginoo ang mga katawhan sugod pa sa milabay nga makatuigan megsoon. Kanunay na sila nga nagaampo Ginoo balik na. Ginoo balik na. Hangtod karon ang mga Israelites, ang mga Hudiyo doon na sila'y pangandoy mahitungod sa ilang maluluwas kay wa pagit sila makahuna-huna nga ang kaluwasan nila sama sa atong kaluwasan. Ang ilang pagtuo kaluwasan nila maigsuon mao ang tawhanon nga kaluwasan kanang kagawasan gikan sa kaulipnan sa mga nasod nga nagulipon kanila. Apan kanato dili kana maong klaseng kaluwasan. Ang kaluwasan nga atong pangandoy gidahom sa kinabuhi kanang kaluwasan maigsuon nga biyaan na nato kining kalibutan o kita maigsuon moadto na dapit nga giandam sa Dios alang kanato. Ato nang palakpakan ang atong Ginoo maigsuon. Ani kita karon sa pulong sa Dios og nagtuo ba mo hangtod karon nga ang pulong sa Dios mahinungdanon sa atong makalag. Amen. Mao ni ang importantes kinabuhi sa tao maigsuon ayang bala ang pulong. Ninumdum ko makausa nga si Pedro uban sa mga tinun-an nagsakay sila sa ilang sakayan o taliwala maigsuon sa kagabion dihay balod, unos, hangin, bagyo nga mi kusukuso sa ilang sakayan. O bisan tuod kung sila uban na kang Kristo, bisan tuod nga sila nakasinati o nakakita na sa gahom ni Jesus, ipadayag ni Jesus ang iyahang kaugalingon kung kinsa siya kanila nga iyang mga tinun-an apan sa taliwala maigsuon sa mga unos, taliwala sa mga balod ingon sa Biblia, silang tanan nahadlok o nawad-an sa pagsalig sa Ginoo. Mao ni usahay ang dangatan sa atong kinabuhi. Bisan kung dugay-dugay na tan nangalagad sa Ginoo, taas-taas ng atong panahon sa pagsalig kaniya sa kinabuhi. Pero kung usahay damagan ta o mga pagsulay, kasakitan, problema magsuliran sa kinabuhi, dunay panahon maigsuon nga mawala ang atong pagsalig, mawala ang atong pag-ilak kaniya kung kinsa siya. Dili na nato masabtan kung kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Gani kining mga tinun-an ni Jesus nga suod gayud kaayo kaniya
ilang gipanganlan siya og abat. Hallelujah. Sa diha nga nakita nila si Jesus maigsuon nga naglakaw sa dagat, matud pa nila abat. Sa ato pawa na sila makaklaro o makaila maigsuon sa atong Ginoo sa panahon sa mga kataladman o sa mga suliran. Usahay ingon anak ta sa panahon maigsuon sa mga kataladman sa kinabuhi, dili na nato mailhan ang Ginoo kung kinsa siya. Apan si Jesus miingon, Pedro, ako kini. Hallelujah. O si Pedro nagkanayon, Ginoo, kung ikaw ka na, tuguti akong mulakaw, ibabaw sa dagat. Tuguti akong mulakaw, ibabaw sa tubig. Praise the Lord. Sa ato pa si Pedro maigsuon, iyang nasabtan nga ang Ginoo matuod sa iyang pulong. Amen ba maigsuon? Dili magbakak si Jesus. Ang iyang pulong tinuod. Mao nga makagarantiya kita kung atong sulayan ang iyang pulong maigsuon, dili gay kita mapakyas. Buhaton sa Dios ang mga butang sa atong kinabuhi sumala sa iyang mga pulong. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsuon. Hallelujah. Kung si Jesus mag-ingon, ayuhon ta sa atong balatian, dili siya magbakak, ayuhon kita sa atong mga balatian. Kung si Jesus mag-ingon, maigsuon nga tagbuon ang tanantang panginahanglan, dili siya magbakak, tagbuon niya ang tanan natong panginahanglan. Kung si Jesus mag-ingon nga kita hatagan niya sa kagawasan, dili siya magbakak, iyang ihatag kanato ang higpit nga kagawasan sa atong makinabuhi. Mao nga si Pedro nag-ingon, Ginoo, tuguti ako nga mulakaw ibabaw sa tubig. Og si Jesus nag-ingon, Pedro, dali nga ri. Hallelujah. Ang gipaabot ni Pedro, mao ang pulong ni Jesus. Pwede siyang muambak diha-diha dayon ni atong tungura sa pagkakita niya kang Jesus. Apan maigso na sayod siya nga kumuambak siya sa panahon nga wala pa ang pulong sa Dios, ang pulong ni Jesus, piho gayud nga siya maunlod ilalom sa tubig. Kay ang gahom maigsuon sa imposible, ang gahom sa milagro maigsuon, anaa sa pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Sa pagkadungog niya nga maingon si Jesus, Pedro, dali nga ri. Alright. Dali nga ri, Pedro. Sa pagkadungog niya maigsoon, diha-diha dayon, ingon sa Biblia, miambak siya gawas sa baruto, o gunya si Pedro nakalakaw ibabaw sa tubig. Dili na lang nato isgutan sa unahan, maigsoon ang kapakyasan, pero diining kabuntagon, hallelujah, ingon sa Biblia, makahimo kita mas labaw pa sa gibuhat ni Jesus kung kita magatuo o magasalig kaniya o sa iyang mga pulong na ining kabuntagon. Ato daw palakpakan ang atong Ginoo maigsoon. Praise the Lord, dalaygo na ngalan sa Ginoo. Nalipay kong niya kanini kabuntagon. Amen. Ang atong mga pagdaig sa Ginoo maigsoon, hilabihan gayud katahom. Akong gibati nga inyong kasing-kasing uhaw gayod sa Ginoo. Uhaw sa presensya sa Dios. Hallelujah. Mao kini ang atong labing dako nga mahimo maigsoon sa kinabuhi. Labaw sa atong adlaw-adlaw gibuhat. Mao kini ang atong pagsimba sa Dios. Ingon sa Biblia, God is looking for worshipers. Hallelujah. They that worship God in spirit and in truth. Kadto nagasimba kaniya sa espiritu o sa kamatuoran. Mao nga ang atong mga pagsimba, pagdaig sa Dios karong buntag maigsoon, misulbong gayud diha sa tubangan sa trono sa Dios. Amen. Hallelujah. Og matud sa Biblia maigsoon, dili magkawang ang atong pagsimba. Dili maigsoon religious lang ang atong pagdaig sa Dios. Dili lamang maigsuon pagtuman sa ato maigsuon nga mga responsibilidad o kaakuhan isip magtutuo ang atong pagsimba. Ang atong pagsimba maigsuon maoy atong pagpadayag, maoni ang atong reflection, maoni maigsuon ang atong pagpasundayag, mahitungod maigsuon sa gugma natong gibati diha sa Dios. Hallelujah. Nag-awit ta og awit sa paghigugma. Nag-awit ta og awit sa pagdaig, nag-awit ta og awit sa pagpasalamat maigsoon kaniya. Mao nga niining kabuntagon masaligon kita
nga ang atong mga pagsimba misulbong sa tubangan sa trono sa atong langitnong Amahan. Atong palakpakan ang atong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Naadlo ko magsigi taas-taas og intro kay basig di na ko makawali, puros na lang intro maigsoon. Muna'y akong gikahadlukan kini tigulang ng pastor, wa na sa una-una, wa na sa outline usahay ning ilang isulti. Basta na lang unsay mo nauna, mao'y isulti. Panduna gihapoy akong outline maigsoon gi andam alang kanato nini kabuntagon. Andam na bata sa pulong sa Dios. Hallelujah. Ning kabuntagon magahisgot ta maigsoon mahitungod sa season sa harvest, season of harvest. Hallelujah. Dapit og panahon maigsoon sa pag-ani. Mao ni ang labing kinaham nga panahon sa mag-uuma. Hallelujah. Ang mag-uuma maigsoon usahay dili gayud hingpit ang iyang kalipay sa panahon sa pagtanom, sa panahon sa pagtikad sa yuta ug pag-andam sa yuta maigsoon dili siya kaayo mahinamon. Apan ang hingpit nga kahinam sa mag-uuma maigsoon mudangat sa panahon sa pag-ani. Amen ba? Iya maigsoon gikalipay, iyang gikahinaman na maigsoon ang produkto, ang resulta sa iyang hago sa pagtanom. Mao nga kini maigsoon panahon, season of harvest. Mao kini ang gipangandoy sa mga magtatanom. O niining kabuntagon kanato maigsoon nga makristohanon. Praise the Lord. Mausap kini ang atong pangandoy og tinguha nga kita maigsoon makalambigit ug makasinati sa labing dako maigsoon nga panahon sa atong kinabuhi o kini mao ang panahon sa harvest. Ina ninyo season of harvest sa inyong silingan maigsoon. Mao ni ang imong season of harvest. Amen. Hallelujah. Bisan unsang sirkumstansya tingali na hitabo maigsoon sa kalibutan karon. Ang plano sa Dios maigsoon wala gihapon mawala. Nagpabilin ang katuyuan sa Dios alang sa tao. But pasabot maigsoon ang pandemya nga atong naagian, duha ka tuig ug tunga ug karon naghinay-hinay gihapon sa pagpadayon maigsoon. Dili nagpasabot nga naundang ang plano sa Dios alang kanato. Wa magpasabot maigsoon tungod kay dunay pandemya nga ang Ginoo maigsoon muhunong sa iyang tinguha ug sa iyang plano sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Padayon gihapon ang katuyuan sa Dios alang sa matag usa kanato. Dunay gitawag monkeypox maigsoon karon nga ilang gikahadlukan gikan maigsoon sa Africa nga posible o sa Europa nga posible maigsoon mo kuyanap na pod sa tibuok kalibutan ug mahimo na sa maigsoon nga epidemya o pandemya maigsoon sa tibuok naong sa kalibutan. Sa atong nasod karon maigsoon dunay nagtaas nga kahimtang sa dengue fever. Daghang mga reyon ug daghang maigsoon mga probinsya sa atong dapit maigsoon nga adunay kahimtang sama niini ug ang kahadlok maigsoon sa tanan miabot na usab tungod niining maong sakit dengue fever maigsoon. Dunay political upheaval maigsoon sa atong nasod. Nato nasayran maigsoon nga huyang ang politikanhon nga kahimtang sa atong nasod nga tungod ni ana maigsoon usahay tungod sa political power maigsoon krisis nga nahitabo usab kanato maigsoon usahay naglisod ang atong ekonomiya, naglisod maigsoon pag dumala ang ato maigsoon kadagkuan sa nasod mahitungod sa kahimtang sa atong nasod karon. Hapit na maigsoon miulbo ngadto sa usa ka gatos pesos ang matag litro sa gasolina. Nga tungod niini maigsoon dunay domino effect maigsoon. Dunay maigsuoy sunod-sunod nga mga resulta mahitungod sa pagtaas sa gasolina ang atong maigsuong kanunay gipalit adlaw-adlaw alang sa atong talad kan-anan na apektahan. Ang tanan nato maigsuong panginahanglan sa kinabuhi adlaw-adlaw na apektahan nga tungod niini maigsuon
murag hiabot na ang krisis ekonomiya sa atong nasod. O bisan pa ni ana maigsoon nagpadayon gihapon ang immoralidad, corruption maigsoon, drug problem maigsoon sa atong nasod ug uban pa. So kining tanan maigsoon usahay atong ginahuna nga ang Ginoo ba niining katapusang mga adlaw nagpadayon sa iyang plano katuyuan sa atong kinabuhi. Akong isulti balik nato, wala maundang ang plano katuyuan sa Dios alang kanimo bisan pa sa atong kahimtang karon. Pagpakan natong Ginoo maigsoon. On the last days, sa katapusang mga adlaw maigsoon, it will be a time of plenty. Ang katapusang mga adlaw, mooy panahon maigsoon sa kadagaya. Hallelujah. Sa kadagaya, sila nag-ingon nga dunay austerity maigsoon. Doon na maigsoon kalisdanan, dunay krisis nga mahitabo. Tinuod na sa kalibutan maigsoon. Apan ang atong pagsalig og tabang wala magagikan maigsoon sa kalibutan, ang atong tabang nagagikan maigsoon sa langit, nagagikan sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Hallelujah. So, ang katapusang mga adlaw will be a time of plenty. Amen. Amen. Hallelujah. Lisod ta magkaamin ini kay murag ang aktual ug ang tinuod factual nga kahintang maigsoon dili tinuod, dili time of plenty maigsoon ang atong sitwasyon karon. Apan sa Dios maigsoon, sa Dios nga naghimo sa langit ug yuta, nagsulti dinhi nga ang katapusang adlaw maigsoon sa kadagaya. It will be a time of joy. It will be a time of thanksgiving. Ang katapusang mga adlaw maigsoon, season is a season of joy. It's a season of thanksgiving. Bisan tuod maigsoon nga karon dunay mga tangke de giyera, doon na maigsoy eroplano de giyera, doon na mga barkong de giyera maigsoon gihimo sa makanasuran aron ibatok sa nasod, batok nasod. Apan matod sa Biblia, kining mga puthaw maigsoon sa tangke de giyera, kining mga puthaw maigsoon sa eroplano de giyera ug barkong de giyera, gamon maigsoon nga mga daro, gamon maigsoon nga mga hinigiban aron itikad sa yuta, ug sa dihang matikad na ang yuta maigsoon, ang yuta ug ang kalibutan makaangkon sa kadagaya, sa kalipay ug sa pagpasalamat. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Muna nga sa Ukraine karon pertindaghanan na maigsoon nga mga tangke de giyera nga mga wa na magamit. Kung interesado mong mamalit ang kidigira at tumo sa Ukraine, tunay daghan dito, barato na lang. Euro ninyo paingon nga ni Pilipinas. Alright. Nga no, mabalik ko na kung maigsoon. Niya nata sa katapusan mga adlaw. Kinsay nagtuon niya ni maigsoon. Ganiha bitaw pagkanta sa awit din sa cell group nila ni Dani, mobangon ta ngadto sa langit. Hallelujah. Mao ni ang awit sa katapusang mga adlaw maigsoon. Amen. Basta makadungog gani ka ana nga makanta, ana mga awit maigsoon kadtong mga nag-awit dinhi, gusto na mo sakal sa langit. Oh. Ilang kasing-kasing mahinamo na gyud maigsoon sa langit. Praise the Lord. Kita sab nga naminaw nila, gunahon na tamuuban magkami nila. Pag una usa mo, unya rami taod-taod. Alright. Amen, maigsoon. Hallelujah. Sa Matthew chapter 9 verse 37, si Jesus nag-ingon sa iyang mga disciples, maigsoon, the harvest. Alright. The harvest in the last season. Sa katapusang panahon, the harvest is truly great. Amen. The harvest is truly great on the last days. Supak maigsoon sa paghuna-huna sa uban nga sa katapusang mga adlaw dunay austerity. Sa katapusang adlaw dunay maigsoy kakulangon, kulang sa bugas, kulang sa sudan, kulang sa isda, kulang sa manok. Ingon sa Biblia,
sa katapusang mga adlaw dunay kadagaya. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Season of harvest. The harvest truly, tinuod, truly is great. Amen. Ibutang ni sa inyong kasing-kasing, ayaw mo kanunay paminaw, telebisyon, ayaw mo paminaw, balita nga maglisod na tagbugas, lisod na taggulay, lisod na tagsudan, isda, uon sa pamaigsoon. Kay kini nakasupak sa Biblia. Ang Biblia maigsoon, nagadeklara nga sa katapusang mga adlaw, dunay dakong pag-ani. The harvest truly is plenteous. It's great. Kanya, usahay ato ni maigsoong murag gamiton nga bersikulo mahitungod sa pagwali. Ato maigsoon kini gamiton ingon nga maoy analogy, mao kini maigsoon ang hulagway mahitungod maigsoon sa pag-ani og mga kalag. Yes. Tinuod apil maigsoon ang pag-ani sa kalag niining pulunga maigsoon nga sa kaluyhang mga adlaw on the last days dunay dakong pag-ani sa mga kalag. Ani maigsoon sa mga tao nga wa pa makaila kang Kristo nga ilang personal maluluwas o Ginoo sa ilang kinabuhi. Harvest is truly great, plenteous. Pero dunay problema maigsoon, laborers. And that is the need of the hour. Laborers are few. Jutay lang ang naka-harvest maigsoon. Jutay lang ang nakakuha maigsoon. Mahitungod sa dako nga ani nga gihatag sa Dios sa kalibutan. All right, praise the Lord. Pwede ko din sa ubos para di ko mailugan. All right. The harvest is great, but laborers, harvesters, laborers are few. All right. Ang kondisyon maigsoon ining kabuntagon nga gusto na kung ato makita maigsoon mao kini. Ang kondisyon mao nga dunay dako nga ani. Pero sa taliwala sa dako nga ani maigsoon unsay problema. Jutay lang ang mag-ani. O kung jutay lang ang mag-ani, unsay mahitabo sa anihunon. Mahulog sa iyo. Amen. Mahimong useless maigsoon ang ani. Mahimong useless maigsoon ang paghagol, ang pagtanong tungod kay kulang ang mga ngani. Karong buntag maigsoon ang gusto sa Dios nga kitang tanan mahimong kabahin sa mga ngani. Amen. Kabahin sa dako maigsoong giandam sa Dios nga panalangin alang sa kalibutan. Dunay dakong panalangin maigsoon sa Dios kanato dili katapusang mga adlaw nga gusto sa Dios nga dunay mga labors, dunay mga magtutuo, dunay maigsoon mga katawhan nga buhat maigsoon sa pagtuo aron ilang ma-harvest o maangkon maigsoon ang dakong anihunon. Hallelujah. So, ingon sa Bible, workers are few. Amen? Workers are few. Naay dakong anihunon, naay abundansya maigsoong anihunon, ang problema walay tao nga mangani. Mangutanag ko ninyo probutan, gusto ba mo muani maigsoon sa dakong alanihunon? Amen. Dili nato pasagdan ang dakong alanihunon maigsoon nga giandam sa Dios. Praise the Lord. Para nimo doon na maigsoon portion, para nimo aron imong anihon sa dako maigsoon nga harvest field sa Ginoo. Praise God. Dunay luna, dunay portion maigsoon sa matag usa kanato atong gamiton kini aron kita maigsoon maka-enjoy sa dakong harvest nga giandam sa Dios alang kanato ining katapusang adlaw.
Hallelujah. Usahay kita, gutom, kita kulang, kita maigsoon nawad-an og nakulangan. Unya maghuna-huna ta maigsoon nga ang Dios nakulangan. Ang Dios maigsoon wala magtagad. Apan ako isulti kanato niata sa katapusan mga adlaw. Ang Diyos nag-andam, nag-alanihonon, dili problema ang alanihonon, ang problema ni ining kabuntagon, ang mga ngani. Hallelujah. Therefore, ingon sa verse 38, therefore pray, beseech and pray the Lord of the harvest. All right, pray the Lord of the harvest that He will send out workers into His harvest. But pasabot maigsoon nga magpukaw unta ang Diyos karong buntag o mga harvesters. Amen. Magpukaw unta ang Diyos sa matag usa kanato maigsoon. Mag-abli unta ang Diyos og pagsabot sa atong hunahuna nga niining katapusang adlaw, dili ni adlaw sa kagutmanan, dili ni adlaw sa kalisdanan, dili ni adlaw sa kaparutan, apan kini adlaw maigsoon of harvest alang kanato mga katawhan sa Dios. Praise God. So maghinay-hinay tag-harvest. Dunay uban nato dinhi nag-harvest na. Dunay uban nato dinhi maigsoon dili na makaako, makakita o makita ang uhay nga anihon maigsoon nga naluyloy na ngadto sa yuta ug hapit na mausik maigsoon ang harvest. Hello. Amen. Doon na harvest nga gibutang sa Dios sa imong kinabuhi. Doon na mga uhay sa humay nga andam na gayod nga anihon sa imong kinabuhi. Ayaw tuguti nga kining uhay sa humay mawala, mausik, sa yuta, maigsoon. Panining kabuntagon, hallelujah, gamito nato ang atong panahon, maigsoon. Kini nga season mulabay. Hallelujah, paminaw mo, dili gani, nimo maigsoon ma-harvest, kini maigsoon nga harvest, wala na'y season nga imong paabuton maigsoon. Kung doon naman, dugay na sab. Apan ako isulti nato maigsoon, sa kasaysayan sa Dios o sa kalibutan, kining atong panahon karon is the season of great harvest. Atong palagpakan ang Ginoo. Great harvest. Hallelujah. And so therefore, pray. Pag-ampo kamo. Pag-ampo kamo. Pray the Lord of the harvest that He will send out workers. Alright, kung mag-ampo mo, paminaw, ayaw mo pag-ampo, Lord, ipadala si Maynard para sa akong harvest. Lord, ipadala si Edmond para sa akong harvest. Ina ang Ginoo, Lord, ipadala ko aron akong anihon ang akong harvest. Amen. Ikaw mo'y muani sa imong harvest. Praise God. Amen, mamagson? Ikaw mo'y muani sa imong kadagaya. Ikaw mo'y muani sa imong kaayuhan. Ikaw mo'y muani sa imong kalampusan. Ikaw. Hallelujah. All right. And so, also, sa blessing, sa evangelizing, maigsoon, nagkinahanglan ta sa panalangin, blessing of the Holy Spirit, the support of the Lord in harvest, and to be in fellowship with Him, with God. All right. Doon ay harvest maigsoon sa kalag in the day of Pentecost. All right. It was the time of harvest, the day of Pentecost. So sa Biblia maigsoon, ingon si Jesus kanila tari in Jerusalem. Go up to Jerusalem in the upper room. After you will be endowed with power from on high. Doon ay dako maigsoong blessing of harvest maigsoon. Unsa nga harvest? Souls, mga kalag.
Pero dili sila maka-harvest di ining mga kalag maigsoon without the power of the Holy Ghost. Amen. Nagkinahanglan sila maigsoon sa gahom sa Espiritu Santo. So, Book of Acts chapter 1 verse 8, ingon sa Bible, and you shall what? Receive power. Inan yung power, maigsoon. Alright, power. Kaya niining panahon na maigsoon, sila mangani na. O kung mangani sila, nagkinahanglan silang support, nagkinahanglan silang instrumento, nagkinahanglan sila gahom maigsoon. Aron maani nila ang mga kalag maigsoon ni adtong adlaw. And truly, matod sa Bible maigsoon, si Pedro with the power of the Holy Ghost and with the anointing of the Spirit, nagwali siya maigsoon, hallelujah, sa usan niya kawali, sa usan niya kaani maigsoon, ingon sa Biblia, nakahakot siya og 3,000 kamakalag diha sa tiilan sa Ginoo. Harvest season. Hallelujah. So, kita sa maigsoon, ini kabuntagon, hatagan tagahom sa Dios para sa atong harvest. Amen. Hatagan tagahom sa Dios aron atong ma-enjoy maigsoon ang harvest. Dili ta mahitabalo maigsoon mahitungod sa harvest. Wala ta kaayo maigsoon eksperyensya mahitungod sa harvest. Pero kining harvest maigsoon dili ni atong trabaho, kining harvest maigsoon iya ni sa Dios. Kita empleyado lamang sa Dios sa buluhaton sa pag-ani maigsoon sa katapusan mga adlaw. Ato nang palakpakan ang Ginoo maigsoon. Luke chapter 8 verses 4 to verse 11. The seed is the word of God. All right. Mauni maigsoon ang gingon sa Biblia, and when much people were gathered together, were come to him out of every city, he spake by a parable. A sower went out to sow his seed. Nagpugas og mga binhi. Paminaw, wala kay anihon kung wala kay gipugas. Amen? Ayaw adto sa bukid, unyang dadakag sa ako kay mag-ani ka na. Wa ka maigsuoy, gitanom. Magtanom, usa ka, ayha ka makaani. Amen ba? Alright, so ingon sa Biblia din ang usa ka tawo maigsuon, miadto aron sa pagtanom og mga binhi. Mao ni ang season of planting. Mao ni ang panahon maigsuon nga dili kaayo exciting sa mga farmers. Mao ni ang panahon maigsuon sa kakapoy o kaluya. Dunay awit niini maigsuon, folk song, magtanim ay di biro, maghapon makayuko. Di makatayo, di makaupo. Mauna. Dili sa yun maigsoon ang season of planting. Ang panahon maigsoon sa pagpugas, dili sa yun apan kini ingon sa Biblia, migawas siya aron sa pagtanom og mga binhi. Alright. Unya sa iyang pagtanom maigsoon, dunay klase-klase nga yuta nga iyang gitamnan. Dunay klase-klaseng dapit maigsoon diin iyang gipugas ang binhi nga iyang gitanom. Paminaw mo sa kinabuhi maigsoon, mao kini ang panahon sa atong pagtanom o pag-ani. Maliko nako, sa kinabuhi mao'y panahon sa pagtanom o pag-ani. Amen. Every time sa kinabuhi nato, either we plant good seed or bad seed. Depende na maigsoon. Pero kanunay tanggatanom sa kinabuhi. Usahay magunahuna ka nganong ingon-ani magidangatan sa akong kinabuhi. Nganong ingon-ani man ang kahimtang sa akong kinabuhi. Mangutana ka, tubagon ta ka. Ang tubag mauni. Giani nimo ang imong gitanom. Amen. Dunay panahon sa imong kinabuhi nga wa ka mahibaw. Dunay panahon sa imong kinabuhi nga nagtanom kag binhi
niining klase nga binhi, hinungdan nga ikaw nakaani sa panahon sa pag-ani niini nga bunga. What you sow, you reap. Amen. Mao na prinsipyo, unsay imong gipugas, imong giani. Why mabasol? Di ka makabasol maigsoon sa imong bana, di ka makabasol sa imong asawa, di ka makabasol sa imong anak, sa imong gidikanan. Kay nganuman ang kahimtang ug nahitabo sa imong kinabuhi resulta sa binhi nga imong gipugas. O karon imong giani. Prinsipyo na sa Dios. Amen. Prinsipyo na sa pulong sa Dios. Langit ug yuta mahanaw, pero ang balaod, ang prinsipyo sa Dios dili gayud mahanaw. Buti pasabot tinuod ang pulong sa Dios, tinuod ang balaod sa Dios nga kung unsay imong ipugas mo'y imong anihon. Maong nag-ingon ko sa kinabuhi is a time of sowing. Mauni ang panahon sa pagpugas. Por eso bitaw unsa, you will produce unsa to your own kind. Unsay binhi ang imong itisok, mausay mo gawas. Magtisok kag humay, unsay imong anihon. Humay. Magtisok kag mais, unsay imong anihon. Mais. All right. The same kind, parihas maigsoon nga klase sa imong gipugas, mao po'y imong giani. Mao nga sa kinabuhi maigsoon, magpugas ta og mga maayong binhi. Kung gusto ta sa unahan, mag-ani og mga maayo usab nga bunga sa kinabuhi. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Na manikas gani ka, magpugas kag tikas-tikas, mag-ani pug ka maigsoon. Amen? Magpugas kag bakak-bakak, ayaw guna-una ang di ka makaani, anang imong bakak-bakak. Bisan, unsa ang imong ipugas, maoy imong anihon. Hallelujah. Hallelujah. And so, the sower went out to sow his seed, and as he sowed, some fell by the wayside. Ang problema ni atong mao maigsoon nga magpupugas, wa niya tan-awa ang quality sa iyaha maigsoong yuta nga gipugsan. Mura ni siya og agricultural metaphor maigsoon. Dito maigsoon along the wayside sa dalan. Ang binhi dili pwede maigsoon itanom nimo nga igo lang nimo ibutang ibabaw maigsoon sa dalan. Sigurado yung tukauna kung dili magaling manok, tukauna sa mananap o hayop o baka langgam. Ug unya mawala, ma-disappear maigsoon ang binhi. Hello. Hello. So sa kita maigsoon magpugas sa kinabuhi, paminaw mo. Una, tan-awan ninyo ang quality sa soil nga inyong pugasan. Tan-awa ang klase sa yuta maigsoon nga inyong pugasan. Or maybe maigsoon kinahanglan nga dunay imong buhatong preparation maigsoon before sowing the seed. Sa di pa nimo maigsoon itisuk ang binhi, andama usa ang yuta maigsoon nga imong tisukan. Amen. Hello. All right. Ang Diyos maigsoon nakakita nini, mao ni ang iyang prinsipyo nga gitudlo kanato. Nga dili lang basta maigsoon mo sabod ta sa binhi, dili lang maigsoon basta mo sabod ta sa liso maigsoon nga gusto nato moturok. Apan usab kinahanglan tan-aw nato ang yuta maigsoon nga atong tanuman. Ang pulong sa Dios mao ang binhi. Amen ba maigsoon? Ang makagagahom nga pulong sa Dios mao ang binhi. Nahibaw ba mo nga ang binhi maigsoon dunay kinabuhi? Amen?
ang binhi dunay kinabuhi. Ang binhi maigsoon before siya itanom, kinahanglan siya maigsoon mamatay usa. Mo na hinungdan nga ang binhi nga humay nga itanom maigsoon ibulad usa nila, ila maigsoon ibulad sa katarungan nga kini mapatay. Kay kung mapatay na maigsoon, mugawas ang bag-ong turok. Mauna ang principle maigsoon. Dili mugawas ang bag-ong turok hangtod maigsoon mapatay ang daang binhi. Mauna hinungdan nga ilang buwad sa taas nga adlaw aron maigsoon mapatay ang binhi. Itisok ng buhi nga binhi nga humay. Mangutan na kung mabuhi pa maigsoon. Dili. Kinahanglan gayud mamatay. Amen. Amen, maigsoon. So ang pulong sa Dios, ingon sa Biblia, dunay kinabuhi. Ang pulong sa Dios maigsoon, ingon sa Bible sa Hebrews chapter 4 verse 12. The word of God is quick and alive. Amen. Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok. Sa sulod maigsoon sa binhi, naglihok ang kinabuhi. Pamina mo, naglihok ang kinabuhi. Praise the Lord. Nga kung kini maigsoon itisok nimo ilalom sa yuta, ingon sa Biblia, kini mo gitib, magpakita sa iyang dahon, magpakita sa iyang mga sanga, hangtod magpakita siya sa iyahang mga bunga. Ato ang palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Mauning, kanunay nato dinhi maigsoon, dinhi sa Assembly of God, dili kayo dinhi na ay mga Kristohano nga gusto mangitag pastor mga kanang siaw gani, kanang komedyan ba? Ganahan sila kay ma-enjoy sila comedy. Sa ilo ako dinhi maigsoon walay comedy dinhi sa Assembly of God. Puros ni drama dinhi maigsoon. K-pop. Purely Word of God. Amen? Dinhi sa simbahan maigsoon putli way sambog nga pulong sa Dios. Alright. Wala dinhi hapuhap maigsoon. Wala dinhi hapuhap. Hello? But pure word, unadulterated word of God. Walay sambog nga pulong sa Dios. Unang uban dili ganahan, uban sudi lain na manang wali pastor. Ngitag laing simbahan. Ano doon na may daghang simbahan din nga pagkatawa, mapahapuha, sa padya. Pero dinhi maigsoon gatuo ta nga ang pulong sa Dios buhi, gamhanan, muturok, mubunga sa ato mga kinabuhi. Maigsoon, hallelujah. Praise the Lord. Mao gingon sa kasulatan maigsoon sa diha nga iyang gipugas ngadto sa dalan as he sowed, some fell by the wayside, it was trodden down, the fowls of the air devour it, and then nawala ang binhi maigsoon. Walay kapuslanan ang binhi, walay produkto ang binhi, walay nakitang bunga sa binhi maigsoon. Hallelujah. Dinhi gusto nato nga ang pulong sa Dios maigsoon makabaton og kinabuhi. Gusto nato nga ang pulong sa Dios maigsoon mahimong unod. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 13, ingon sa Bible maigsoon, and the Word was made flesh. Ang pulong na undan, ang pulong na himong tao, ang pulong na himong unod. Hallelujah. Karong buntag maigsoon, paminaw mo, kada pulong sa Dios nga inyong madungog, dinhi maigsoon sa simbahan, mamahimo ning unod
kung imong tuuhan, imong itanom sa maayong yuta sa imong kasing-kasing. Atong palagpakan daw ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. And some fell upon a rock. As soon as it was sprung up, it withered away because it lacked moisture. Upon a rock. Ang uban po maigsoon, kasing-kasing mga batuon. Ang ubang kasing-kasing maigsoon as hard as a wayside. Gahi pas karsada, gahi pa sa simento maigsoon ang kasing-kasing. Bisan unsa og wali ni pastor, dili kay madutlan kay nga naman gahi ispaltado ang kasing-kasing. Dili makadulot ang pulong sa Dios. Pero na po'y uban humok-humok unta. Praise the Lord. Pero batuon man sad. Daghag bato. Ingon sa Biblia, daghag bato nga sa diha nga kini maigsoon hingtubo, it dries up. Nauga ang mga gamot maigsoon tungod sa kainit sa mga bato uban maigsoon sa tanom. Wa makalahutay maigsoon tungod sa mga bato uban sa mga pulong. And some fell among thorns, and the thorns sprung up with it and took it. Doon na po'y hintubo na unta, praise the Lord, ingon sa Biblia, pero ang mga sagbot mas taas pa kaysa tanom. Kulang sa unsa, kulang sa wedding, kulang maigsuon sa limpisa. Alright. Tingali maigsuon, tapulan ang tang-iya, dili limpisaan ang kasing-kasing, dili kuhaan ang kasing-kasing maigsuon o mga sagbot sa kinabuhi. Kanang sagbot walay pulos, kanang sagbot maigsuon walay meaning sa kinabuhi nga naa sa sulod nato maigsuon nga makapahimo sa pagtuok sa tinuod nga tanom nga mao ang pulong sa Dios. Amen. Kristohanon na, pero nagtinga nga Kristohanon kay gituok ang pulong sa Dios sa mga sagbot sa kalibutan, sa mga walay pulos nga butang sa kalibutan. And other fell on good ground and sprung up and bare fruit 100-fold. And when he had said these things, he cried, "He that hath ear to hear, let him hear." All right. Kadtong dunay dalunggan, papaminawa siya, mahitungod sa harvest, mahitungod sa proseso sa harvest. And then the disciples asked him, saying, "What might this parable be?" And he said unto you, it is given to know the mysteries of the kingdom of God. Again, I say, ingon ang Bible, this is a mystery. Unsa daw? Mystery yun eh. Mystery of the kingdom. Di makasabot ang kalibutan ni ini. Di makasabot ang mga bright sa ato community maigsoon ini. Di makasabot maigsoon ang mga dato ni ining mga butanga. Ingon sa Biblia, for you to know the mystery of the kingdom of God. Apan kining kamaturan og misteryo gipadayag lamang kanimo niining kabuntagon. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. And so I am talking to you mysteries of the kingdom. Paminaw mo, misteryo ning akong gisulti ninyo sa gingharian. Misteryo ning kamo lamang maigsoon ang angay makadungog niini. Ingon sa Bible verse 11, now the parable is this, the seed is the word of God. Amen. The seed is the word of God. Karong buntag, maghangyo ko ninyo, puna ang inyong kasing-kasing o kinabuhi sa binhi, sa pulong sa Diyos. Hallelujah. Amen. Doon ay mga binhi unta sa atong kasing-kasing maigsoon nga muturok, mahimo unta maigsoong hardin sa Eden. Ang atong makinabuhi. Tell you, ang Diyos maigsoon naghimo og garden sa Eden. Doon ay mga tanom maigsoon nga mapuslan sa tao.
Doon ay mga tanom makahatag katagbawan sa tao maigsoon. Hallelujah. Gibutang sa Dios ang tao sa garden sa Eden maigsoon aron dito matagbaw ang tao sa iyang kinabuhi maigsoon. Amen. Pero sa diha nga ang tao nakasala, paminaw mo, nalaos ang tanang tanom sa hardin sa Eden. Wala na mapusli sa tao maigsoon ang katahom o ang kadagaya sa hardin sa Eden. Ang tao migawas na sa hardin maigsoon, dito siya sa gawas sa hardin sa Eden, uban may maigsoon sa mga tunok sa iyang tihil, sa mga sagbot maigsoon sa yuta, sa mga kasakit o pag-antos o kahago maigsoon sa kinabuhi. O naingon sa Biblia, dili mabuhi ang tao kung dili mo agay ang singot sa iyahang agtang. Hello? Kaya nga naman, ang nagtubo maigsoon ni adtong dapita, dili maigsoon ang pulong sa Dios. Ang nagtubo maigsoon ang binhi sa ilang paningkamot. Amen? Dili ka kakaon kung di ka maghago. Dito sa garden maigsoon, dili ka maghago, makakaon ka hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi. Maunay kahimtang maigsoon. Dinhi sa gawa sa hardin, paningkamot sa tao, pulong sa tao, tinguha sa tao, iya na sa tao maigsoon ang tanan. Apan dito sa garden maigsoon sa Eden, hallelujah, tanom nga nagtubo gikan sa pulong sa Dios. Pagpaga natong Ginoo maigsoon. Paminaw maigsoon. Born again ta. Amen? Amen. Pagka-born again nato. Pagka-born again nato maigsoon. Gibalik ta sa Dios sa Garden of Eden. Amen. Oh, glory. Dito ta sa gawas sa garden maigsoon before sa atong born again experience. Dito ta maigsoon nagdaro pag-ayo. Dito ta maigsoon matunog sa ato mga tiil samtang kita nagdaro. Dito ta maigsoon nagbudlay pag-ayo, naghago pag-ayo. Musigi ta sa kainit maigsoon sa adlaw, sa gawas maigsoon sa Garden of Eden. Walay pulong sa Dios. Walay binhi sa Dios. Apan sa diha nga kita nataw pag-usab, gibalik ta pagpasulod maigsoon ngadto sa Garden of Eden. Kaya nga naman, ang atong kasing-kasing puno sa binhi, sa pulong sa Diyos. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah! Praise God! So tungod ana maigsoon, magkinabuhi ta sa kadagaya, magkinabuhi ta sa provision sa Diyos, magkinabuhi ta maigsoon sa bunga sa Diyos sa atong makinabuhi. Hallelujah! Amen. Amen. Praise the Lord. Revelation gikan sa Dios. Those by the wayside are they that hear when comes the devil take away what? The word out of their hearts. Unsa daw? Doon na naipulong sa imong kasing-kasing, pero unsay gibuhat sa yawa, iyang gikuha, maigsoon ang pulong sa imong kasing-kasing. Nakadungog ka karon sa pulong sa Dios. Na-inspire ka sa pulong sa Dios. Praise the Lord. Pero paggawas nimo maigsoon, gikuha, gikawat sa yawa, gituka sa yawa, ang pulong nga imong dadungog karong buntag. Ingon sa Biblia, pulong nga natisok, daplin sa kadalanan. The word of God was taken out by the devil, out of their hearts,
lest they should believe and be blessed. Unsay gusto sa yawa maigsoon ingon sa Bible, ang yawa mi ani aron sa pangawat, pagpatay o paglaglag. Iyang kuhaon, iyang kawaton, iyang laglagon maigsoon, kuhaon niya ang pulong sa Dios karong buntag nga giwali ni Pastor Largo sa imong kasing-kasing, nga gitisok sa Dios sa imong kasing-kasing aron dili ka maigsoon maka-harvest. Dili gusto ang Dios mo harvest ka. Dili gusto ang Dios mo dagaya ka. Dili gusto ang yawa maigsoon maka-harvest ka. Dili gusto ang yawa maigsoon nga ikaw ma-bless. Dili gusto ang yawa maigsoon nga ikaw mo dagaya sa kinabuhi. Gusto ang yawa nga ikaw mamatay, malaglag, maut-ot sa kinabuhi. Amen. Now on the rock they which when they hear the word, receive the word with joy. Amen. Namakpak sila, nalipay sila upon hearing the word of God, and these have no roots. Walay gamot maigsoon, no root, which for a while believe, and in time of temptation fall away. Tuo lang makadiyot, and then immediately nawala na maigsoon ang pulong sa Dios. And that which fell among the thorns are they which when they have heard the word of God go forth and are choked with cares, mga kabalaka, riches, pleasures of this life, and brings no fruit to perfection. Doon ay bunga, listen, doon ay bunga, pero dili perfect. Unsay sa Bisaya na nga bunga nga dili perfect. Correct. Piasot. Piasot. Alright. Ayaw mo paghuna-huna nga ang bungang piasot, maayong bunga. Ang bungang piasot, unsa man, aslom, na ay mga Kristohanon nga dunay bunga, nga murag tanaw nimo sa gawas, maayo. Dili nimo maigsoon, masiguro kung unsang klaseng bunga, kay hinog, nindo, tahom ang bunga tanawon. Apan masabtan nimo maigsoon nga imperfection, ang bunga maigsoon tungod kay kini, aslom. Aslom maigsoon nga bunga. Dunay kinabuhi sa tao nga aslom. Dunay Kristohanon nga aslom. Kana nga klaseng Kristohanon maigsoon ingon sa Biblia, sama siya sa kasing-kasing nga napugsan sa pulong, napugsan sa binhi sa iyang kasing-kasing, apan ang mga kalipay, ang mga kabalaka sa kinabuhi, mao maigsoon ang nagpatay, nagkuha maigsoon sa perfection sa bunga. Verse 15, but that on the good ground. Inan yung good ground. Sige, kusga, good ground. Alright. Kinsa ning good ground? Itaas inyong kamot. Sige, taas inyong kamot. Maayong yuta, mga maayong yuta nga kasing-kasing. Alright. Ito ay mga batuon sa likod. Ito ay. Alright. Good ground. But on the good ground, they which in an honest and good heart, having heard the word, listen, nadawat nila ang pulong, and they keep it. Gitaguan nila ang pulong sa Diyos sa ilang kasing-kasing, and bring forth fruit with patience. Karong buntag maigsoon, pangutanan nato karong buntag. Unsang klaseng kasing-kasing naa ka? Unsang klaseng kasing-kasing ang napugas sa Dios sa iyahang pulong diha kanimo? Karong buntag maigsoon, dili ko makatubag para nimo. Dili ka makatubag para sa imong katapan. Kita makatubag lamang para sa atong kaugalingon. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. Amen.